Nanapon ako kumpare nga balingag ay. Unsa na ba kayang gibuhat niya? Ayaw kong igna. Nga namingwit po dyan diha. Pre, asan ka pre? Uy pre, nakoy lakton to sunahan pre. Yun na pre, unsa na buga diha pre? Nanginhas ko di ari pre. Sudan na to semua pre. Ali pre, bisig ganahan ka tabangin ko ari pre, daghan kay kinason pre. Ay pre. Dagko kay kinason pre pre. Pre, wa pagi ka maayo pre. Unsa may makuha namang taon diha pre nga may magdagat na diha. Pagka namang gyud. Atong una pre, namingwit ka sa kanang hunasan. Karon na nabukas mamapod nag kinason. Unsa may makuha nimong kinason diha?